si Nanay Clarita? Oo. Ay, nami delivery para sa imuha na iba. With delivery man siya niya, sa imuha siya nakapangalan. Nanay Clarita, man siya na ino. Tapos dili ang location sa Tambubong. Dali na yung tanaw na to. Ug imuha pa jud ni. Sinilas ni mo. Pwede na to. Kaya kanan, good. Kanan, ma. Salamat. Darog ka ba? Let's count 1, 2, 3, then open mo na direct. 1, 2, 3. Pa-open ko na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Na-surprise ka na, happy birthday. Yeah, kay flower bouquet na. Wow. Ito. Ako'y basaon na message na yan kung asa ni siya gikan. Para sa akong nag-iisang mama, happy 60th birthday mama. Akong mga prayer sa imuha nga hatagan pa ka sa Ginoo ug daghang pang katuigan sa imong kinabuhi. Bless kaayo mi nga ikaw ang among mahimong mama. Salamat kaayo sa tanan nimong sakripisyo sa amwa. Gikan sa among pagkabata sa imong pagkarga sa among baktas anang sumpitan tumaligatong. Sa una, dili jud mi makabayad sa tanan nimo nga sakripisyo sa among tanan. Kabalo ko, dili na ka gusto nga maging ani ko kay ingon ka ibayad na lang sa utang or ipahuman sa balay. Ang akong kwarta nga igasto para sa imuha pero gisupak jud nako kay maora jud para anak ko para nimo nga imong mga anak nga bisan ani lang makapakita namo sa imuha unsa ka namo kamahal. Enjoy your day mama. I hope happy ka sa imong sa among surprise sa imuha. Mahal kayo ka namo maong amping kanunay sa lawas nimo kay gusto pa nako may paramdam sa imuha ang wa pa nimo na sinati. I love you so much mama and God bless. Happy birthday Nay from Red Hills and gikan sa imong anak. This is sit down, Nay. Naapay buko balloon. Naapot kay Teddy Bear, Nay. Sana all. Naapot kay cake. Wapa kay cake. Then ingon lang animip sa publikong pagkainahan. Nagidikanan, salamat sa iyang pagmahal sa ako Sinasayod man po siya nga mahal ko kay sila nga akong mga anak. Salamat kay bisan mag-anto siya dito sa gawas sa trabaho makakita man gyud ko bisan tanan sa trabaho iya tanan gikan sa bata antud tanan magsinlo. Pero gahinan yun niya akong birthday. Salamat lang sa imong pagmahal pag-atiman ka na ko at bisan nara ko dire. Kanunay ikaw maghandom sa ako Gimingaw ng YouTube ka ay kanimo ka pila nakatuig. Salamat sa imong pagmahal, pag-atiman ka nako. Salamat yun kaayo. Naot pa ang Ginoo kanunay magauban sa imo Bisan to ka sa gawas, kanunay ko mag-ampo nga pagliksin ang ka sa Ginoo. Salamat kaayo. Wala gyud ka pasagdis Ginoo bisan nagsakit ani mga sakit karon. Tabangan tas Ginoo giayo pinagis mga pag-ampo ang mga tamba. Salamat kaayo sa imong atiman yun ka na po o pagmahal ni mo. Kayong salamat. Happy birthday, Nay! Emotional kay si Nanay. Nay mo ang cake, Nay! Sit down, Nay! Mag-take tag picture. Diritan ang